mi karon sa sud sa simbahan sa Sungkulan. Mga holy face ni siya guys. Kita na no. Kabirid sa niyo. Kana ni anda na. Kugon ni sila ani guys. Maning taga Kugon. Kugon. Doon sa barangay chapter. Mana yang mga kauban guys? Ano sila? Kalagman. Hi guys, mangantas ha. Virgen Maria. Si Kristo nga anak mo, huwag agamong kagawasan. Si Kristo nga anak mo, huwag agamong kagawasan. Hey guys.
Ada sa mga sisters guys. So, kani sila sa buungan ni sila kani. Pang sa buungan sila sa Middle of Holy Face. Sila si Ma'am Grace na niya sila ning dapita. Daul sa Artal. Mga bago ni sila guys. Katong adto mga daanan na dapita. Guys, tanawa si Lola Bravo jag. Jag edad 100 na kapin. 101. Karong February hapon, February to, Ay 100 jud ay des Agosto si Lola 100 dia sa Agosto. gusto sa kanila. Kaya wa guys tagsara ingana no 100 pabutog 100. Mga ra to guys